Mag-ampo na ta sa Ginoo. Amahan mo nga Diyos, salamat amahan sa imong kamaayo. Salamat amahan nining takna sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Amahan ania na usab kami nagkatigom sa imong pangalan ug among gi-claim amahan ang imong saad nga duha ug tulo ang magkatigom sa imong pangalan, ikaw magauban kanamo. Amahan, among gidapit ang imong presensya ingon man sa balaang espiritu. Adayon kamo dinhi sa among pagkamuhat. Salamat amahan sa imong kamaayo diha sa among kinabuhi. Bisan pa man balaang espiritu, ablihi ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing, ablihi ang among tagsa-tagsa kahuna-huna nga makahibalo kami sa kamatuoran nga naa sa kasulatan o silyuhi ang mga pulong na among madunggan. Amahan, wala ako'y mahimo kung wala ka. Ayaw isipa amahan ang akong mga kasaypanan. Ayaw ilingyo amahan ang imong panagway diha sa akong mga kasaypanan. Kung may kalapasan man ako diha kanimo amahan, ako magapangayo kanimo o kapasayloan sa akong mga sala. Bisan pa man amahan diha sa akong pagsulti sa mga mensahe, pagadihugi amahan ang mga pulong, imo amahan nga magsulti ako kanila uban sa balaang espiritu. Imo amahan nga ang balaang espiritu mo'y mosulti ug mutudlo amahan diha kanila nining takna sa among pagkat-on amahan. Ikaw among gilauman, among giklaim amahan sa among kaugalingon nga wala kami mahimo kung wala ka. Pasalamatan ka na kung amahan diha lamang sa imong bugtong anak nga si Hesukristo ang among Ginoo manluwas. Amen. Okay, praise the Lord, hallelujah. Dinhi ta sa kanang Marcos 16 Marcos 16:17. Akong basahon dinhi sunod lang mo sa hilong. Ug mao kini ang mga timaan nga mamatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag laing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas ug kun makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Dalaygon ang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Mao ni siya kanang timailhan sa mga tinunan. Gani daghang mga tao nining kalibutana nga pakyas gud sila nining mga butanga. Kay tungod daghang mga tinunan nining kalibutana nga kasagaran wala gid nakapunting ang ilang kasing-kasing diha sa Ginoo. Tinuod kining saad sa Ginoo nga iyang gihatag dinhi sa Marcos, mao kini siya timailhan sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo. Sa dihang dawaton nato si Hesukristo diha sa atong kasing-kasing. Sa tinud-anay lang nga upuyo gayud kanato ang balaang espiritu. Sa ato pa nga ang balaang espiritu mao'y mosulti sa kamatuoran, mao'y mosulti sa pagsangyaw sa maayong balita, mao'y muhatag ug kapadayagan diha sa atong hunahuna. Sa ato pa nga kitang mga tao nining kalibutana, instrumento ra ta nga gigamit sa Ginoo. Diha sa Episo 1:13, nagingon ang kasulatan, sa pagkadungog ninyo sa maayong balita, patikan kamo sa Dios, pinaagi sa balaang espiritu, timaan kamo iyana. Sa ato pa nga sa dihang nadungga nato ang pulong sa Ginoo. Sa ato pa nga sa dihang kinasing-kasing nato nga gibiyaan ang atong mga sala. Sa dihang andam ng atong kasing-kasing sa pagtalikod sa atong mga sala. Sa ato pa nga ang mga sala ipasaylo na sa Ginoo, kay mao man kanay saad sa Ginoo nga naa sa kasulatan. Gani mapuyo kanato
ang balaang espiritu. Asa man siya mupuyo. Nagingon ang kasulatan nga ang atong kasing-kasing mao'y templo sa Ginoo. Sa ato pang makita na to sa atong espirituhanon nga mga mata. Ug mailhan nato sa atong kaugalingon ang pagkaanaa sa amahan ug sa anak pinaagi sa balaang espiritu nga mipuyo na kanato. Mo na siya tinuod nga ikinahanglan usab sa mga tao nining kalibutana nga magkinabuhi gyud sila subay sa kabubuton sa Ginoo. Kay daghang mga tao nga nawala na gyud kanila ang mga hiyas, mga gasa pinaagi sa balaang espiritu. Kay tungod wala man sila nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mao na siya tinuod. Gikinahanglan usab nga ato yung tun-an ang atong kaugalingon. Gikinahanglan gyud ato yung agakon ang atong kaugalingon diha sa pagsunod sa Ginoo. Kay kining mga saad nga naa sa Marcos 16 ato ni siyang maklaim kung musunod gyud ta sa kabubuton sa Ginoo. Nasabtan ba? Amen. Mo na siya tinuod. Nagingon ang kasulatan nga ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo sa akong ngalan maghingilin sila mga yawa ug manulti sila lain-lain nga mga sinultihan. Makakupot sila mga halas ug kung makainom sila gilo dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton ug mga ayo sila. Dalaygon ang Diyos. Amen? Praise the Lord. Amen. Muna siya tinuod nga mao kini siya timaan sa mga tinunan sa Ginoo. Sa ato pang niining kalibutana usara ang espiritu nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Sa ato pang nagkalain-lain lang ang hiyas nga diin mugna gikan sa balaang espiritu. Gasa nagikan sa Ginoo. Sa ato pa nga mao kini siya kanang pinakaimportante sa atong kaugalingon diha sa pagpamuhat sa Ginoo. Asa man tinay makita kining gasaha. Ikinahanglan nga i-practice nato ang atong kaugalingon. Ikinahanglan nga pangitaon gyud nato sa atong kaugalingon. Asa tanggapita nga ana ay gasa nag-ingon sa kasulatan. Idaghang mga Kristohanon nga sa dihang gidawat nila si Jesucristo, padayon hinuon sila nga nagkinabuhi nining kalibutana. Wala na sila nagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo. Nag-ingon ang kasulatan diha sa libro ni Joel, diha sa libro sa buhat, nga kaysa katapusang mga adlaw, akong ibukbo ang akong espiritu diha sa akong mga katawhan. Ang mga batanong babae, mga batanong lalaki, managdamgo sila og damgo. Bisan pa ang mga hamtong magapanagna sila og tagna. Sa ato pa nga, kung imo na daing na-receive ang balaang espiritu diha sa imong kasing-kasing, ana atay talagsaong hiyas nga diin gihatag sa Ginoo. Dili na mo makita ang hiyas kung ikaw dili ka tinud-anay nga mosunod sa Ginoo. Unsay giingon sa Ginoo ngadto kang Josue diha sa Joshua 1:8. Nag-ingon ang kasulatan nga bantayin ninyo ang balaod sa Ginoo ug pagtuon kamo niini adlaw ug gabi aron kamo mouswag. Sa ato pa nga sa dihang nadawat nato ang balaang espiritu diha sulod sa atong kasing-kasing gikinahanglan di ay nga mubasa gyud ta sa kasulatan. Amen? Amen. Gikinahanglan nga i-allow gyud nato ang atong kaugalingon sa pagbasa sa kasulatan. Nganuman, mao na siya kanang pamaagi nga mo-activate ang hiyas sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kay kung usa lang ka Kristohanon, nga igo lang ka nagsimba, diin ka gibutang sa Ginoo. Dili gid mo activate ang imong gasa, ang imong hiyas, kung dili nimo tumanon
ang kabubuton sa Ginoo. Nagingon ang Mateo 4:4 nga ang tao dili siya mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga isulti sa Dios. Mao na siya tinuod. Diha sa Google, sa internet, kung mo search gani ka diha, halos tanan in-search nimo naa. Mausap kitang mga katawhan sa Ginoo. Ikinahanglan gayud nga maghago kita sa pagbasa sa kasulatan. Aron ang mga problema sa mga tao nga isang at dinhi kanato, matagan nato katubagan, pinaagi sa mga kasulatan nga diin nakatanom na sulod sa atong kasing-kasing. Mausap kung ay mga tao nga diin tigdamgo, unsa unang paghubad sa mga damgo. Ikinahanglan usab nga diin suwito ka sa kasulatan. Una sa tinuod, ikinahanglan nga padayon ka nga maghago diha sa kasulatan. Aron ang mga damgo sa imong isig katao mataga nimo o katubagan. Dili mo activate ang imong gasa sa pagpanagna. Dili mo activate ang imong gasa sa pag-ayog mga balatian. Kung wala ka nagbasa sa kasulatan. Sa ato pa nga ang kasulatan, ang mga pulong nga naa sa kasulatan, gikinahanglan nga mag-uban pinaagi sa balaang espiritu. Sa ato pa nga kung mag-uban silang duha, dako kayo silang kahimuan diha sa atong kaugalingon. Nay mga time nga diin makakita kag pananaon